Mayang adlaw mga kaubandamlag, aniyan na sa atong ginagmayng programa. So ubay-ubay na pong ni-request nato o pasyagit, so ato na tagag-pagtagad. Unahon na to atong mga kaigalaan diya sa Capitolios Dumaguete. Shoutout niyo diya George, si James ug si Ma'am Bitsaida, shoutout niyo diya tanan. Og request sa atong mga kaigsunan diya sa Provincial Accountant's Office. Susunod si Mark Ray Lopez, by shoutout niyo diya og shoutout sa mga kabalansingan nato diya sa Samogita. Sunod si Ian Palalon, yan, shoutout mo da yan, regards lang kung Eddie, ug mo niya itong master sa pag-trail o motor diya sa Samogita. Sunod si Steven Don Palang, dong, shoutout mo da dong. Sunod si Auntie Lydia, te, shoutout mo da te, o regards lang ko, kumusta ko ni Lula Lipia. So karon mga kaubandamlag, akong pangutanam, o kini unsay buot pasabot sa pasumbingay himungaan nga napusan. So comment lang ta sa ilalom katong na yung mga idea ana sa akong usbon, himungaan nga napusan. So may mangno lang gamay, himua nga malipayon ang imong kaugalingon, ayaw pangayua sa uban ang imong kalipay, pilia ang tao nga gipili ka, ug pilia ang maayong kasing-kasing kaysa maayong dagway. Daghang salamat mga kaubandamlag. Padayon lang ta sa kinabuhi. God bless na itong tanan.